What's up everyone? Kumusta ang tanan? Welcome sa ato ang mini vlog. Ato ang vlog di karon guys is bigla ang ganap ni karon sa ato ang live. Sa dili pa ko magsugod sa akong story, don't forget to subscribe my channel and like my video. Dulong ni mi ana sa dagat guys no kay manghud ni Dodong nang hanggat na mga ligo daw mig dagat. Ligo ka dagat? Dili man ka ligo dagat? Dili man ka paligo dagat? Dili. Basta imong ulo, dili ka pwede ligo dagat. Alang imong eyes. Dili ka maligo dagat ha. Dili ligo. Kiss dayon, kiss. Kiss. May tubo dari kay. May tubo dari. Langgat sini. Sa wakas guys, giabot na gid media sa mong destinasyon nga among liguan. Wala na mi nadayon sa dagat kay dito sa dagat pag agi na mo perting daghanang tao so diri na mi gipaingon sa spring ni siya guys. Diri ni dapat makita sa Medina so nara iyang kuan guys oh, iyang entrance. First time man namo na makalaag diri so si Lia ug si Sherin magpicture sa daw sila. Si Dudong din dyan guys, busy po din na siyang bit-bit sa iyang balon. Siya kay diri ilang plaster sa ilang liguanan guys, kay panaog pa siya, so mag-agi pa kagagdanan panaog. Siya diri guys, pag summer mo maglaag diri kay perting bugnawag yun, hangin pa lang daan bugnaw na. It means ang tubig ani perting bugnawag. Siya diri guys, worth it kay diri kung diri mo maligo pag summer. Abi na mog dagat ay daghan taw guys, apil mo po na diri daghan pud kay nangaligo. Walang atrasan guys, kay nakabayad naman sa entrance, so padayon na lang. Ako po nilang tuyo guys, maligo kay magpabugnaw, so hangin pa lang daan. Dili na ka gusto magpabugnaw, gibati na kagkatugnaw. Ora din among balon guys, ginagmay ra gid ni basta lang ni siya nga dili mi mapasmo among bito. Wala man gid mi na inform guys sa mga ligo di ay sila, so pag ingon nila nga mga ligo adto na dayon ligo na dayon, so wala mi naka-prepare sa among balon. Nakabalo pa lang ko daan ang mga ligo di ay sila, nagpalitson unta ko charis, nagpalitson bitaw kay os ba na lang unta ka ginagmay ba na unta ko madala ba na lang ka ginagmay or manok baka ngalang-halang basta kay naagya punta ikaambag mo. Kabutang gid ni guys nga nang hits ra mi ani sagdila pagkahuman namo pagpangaon nga manghugas na lang mi plato para na mi ikaambag charis manghugas sa plato. First time dan ako makalaag diri dapita, kadugayon ako puyo sa hingoog. So first time na ako na makalaag diri, almost 10 years na ako napuyo sa hingoog, pero first time pa na ako nga laag diri. Dili magid kita hilig maglakwat sa guys, dili kita hilig maglaglaag ba. Kanang naarata sa balay halos magpuyo ay dili ta halos mogawas. So mo nang resulta tagaw na ta kung asa dapit ang pwede laaganan di ay. Ang pagumanggon ni Dudong guys, ug siya gibating katugnaw pag-abot pa lang namo daan ligo na siya, so gusto pa siya mo ambak. Kana day nga liguanan dia guys, kanang atbang sa among lamisa is pangdagko day na siya nga liguanan. No? Kaya may liguanan sa pandagko, so napoy liguanan sa panggagmay, pero tuwa siya sa tumoy na butang guys, ito dapit sa unahan. Dudong ang busy pud siya sa iyang shot puno, karon po daw sumot silang kagwapo kay daghan daw chicks, charis daghan kay chicks dong, tarong dong nga kabasin ibugsok ta kadi sa tubig dong. Kani day siya din nga area guys nga liguanan sa mga bata ni diri, so muning liguanan sa pangbata. So mag-enjoy gid yung mga bata dinhi guys kung diri mo mga ligo. Natinuod gid akong ingon nga among ikaambag is manghugas lang may plato aron dili kay ulaw ba. Basta kay lang hugasanan sa plato dinhi mga bayot, so napa din sugbahanan diya sa kilid. Siya gid siya liguan diri, so katong wa pa nakaani dinhi anhin na mo nag-try mo ligo dinhi di ba makaingon gid mo nga tsada gid siya. Puti man ha. Dito na kagana panghugas. Oh, bukan itu. Makan.
Nangaon dinig mais diya mga bayot kay ang mama ni Dodong nagpalit dito sa highway sa mais na tingala mi kay nawala siya. Nag-uula mga bata kung asa daw ilang mingkahay kay mingkahay man nila itawag sa ilang lula. Pagbalik nalipay taon mga bata kay nang ilang lula nagdala og mais. May nidagat jud. Ha? Nagkabisi na dami pagpanghipos sa among mga dala kay manguli na dalon din na namo angkok pagbalik kay sayang man na siya ibilin nga naapay sulod. Dili makumpleto ang uric acid kung dili na namo mahurot sa uric acid masama na sa health dye. Tama na. Sugod na imong kabuhi. Sige na. Ilay asirin. Namri balik ko dito. Wala ka kita ilay. Murag hubog. Alas ako lang inom, lima tayo. Tago lang inom. Nah, maksing. Mahubog sa ilay. Ito pang wali ah. Lakoy. Kita na rabutang be, ako rin. Kita na rabyo. Imuha to, ang plato na yun. Maraman to. Ato man 744. Santaw-san kapin gyapon si Tito. Ilay. Katoy tandoy ang sawer pa nang kumo. Nalipat. Ano yan? Taon ni.